and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Senti phone. Sultihi lang ko, klaro. Prangkahi lang gud ko. Tanaw na ko. Ay lingaw-lingaw diha. Tanaw na ko pa. Nakagusto ka na ko? Uwa. Sige. Ayaw na lang na tubag ka. Be, ambi na ng sudlan sa sudan. Kimulakaw na ko. Salamat sa paghugas. Aray na ko. Mura man ko gihilantan. Lingaw sad kuya uy. Kay bibo man kasigaran ako mga maestro. Hambot sa kaugma kuya nga mga subjects. Basta ang ako karon, bibo jud kayo. Sige mi pangatawa gud. Grabiha lagi na mo. Uy. Kuya. Doon sa manis kuya. Nagnuktok naman si magtanaw sa hangin. Patanaw rin hangin. Niya ba ka ni siyang niya ako siyang tubangan, nagisulti niya. Kuya! Buboy, nalagi ka. Lagi daan pa ko. Grabe sa ni mo Nagkainis sa mga ko pang bahay. Karon magkakabantay nga ni anak ko. Ha? What's happening to you, ha? Oo. Di. Hindi ablihan man dito ka ganina. Hala, no? Kuya, okay ra ka? Tarawan mo, be? Di man sa kainit. Sakto raman imong temperature. Sorry, boy. Aun saan mang orasa? Mga ona ta. Nakaluto naman ko. Andaman na lang lamisa. Kuya, man naman tagpangaon ko. Ha? Uy, oo di ay. Tarong, kuya, ha? Naunsa di ka? Nga nanguha naman kasi imong kaugalingon. Naunsa ka ba? Nakuyawan na rin ako. O isad ka eh. Over sa ka eh. Unsay over? Kay over, kinawa kasi imong kaugalingon. Mura kang gi-amnesia kadali. Okay. Tinaw nang ako pangisip karon. Klaro na. Nahinumdum na ko sa tanan. Naunsa lagi day ka? Wara. Dili importante. Unsa dili importante? Importante ni para nako, kuya. Kita na kong duha. Ikaw na lang ang akong pamilya. Mag-unsa na lang ko, kumawa ka. Ganahan ba ni mo eh? Di mo masaditang patyon bago pagganit ang nagsugod? Ay sus, pastilan. Askag. Maudi ay. Ay, mauna. Kinsa man kay dili matulalaan niya na? Sakto ka, kuya. Sakto juga. Kasabot ko ni mo. Lawgawa lagi. Grabe na yun na iyang gugman ni mo, kuya. Ug iya na juga ang giablihan. Ang pagsuod na lang yun ni mo. Di ba tingali ka kahuman og pangamoral no? Gisugot ka. Yan na bitaw ng gisulti. Yala sa dang gibakwi. Joke ra ko no. Klaro kong dili. Unya. Dili palagi ko anda mo sud og relasyon. Taon. Kaluoy ni Bea, oy. Di ba sa ko gusto nga ikompromiso siya. Dili ko gusto nga maalanganin siya. O nga dili nilagi ko magpatuga-tuga. O pagsurya mong tarong. Klaruhin na sad siya, kuya. Aron dili siya mulaom. Bitaw no? Ay, bitaw. Hapit na lang ko mahuman ug atiman sa mga tao. Wa gyud biya nga nagpakita. Di man tingali siya mo anhi karon. Nalain ka siya tungod kagahapon? Kuya, ang pinagdahon. Ha? Kana pagdahon.
Oo. Ang pina, pe. Ha? Ang pina ang dahon pa. Oo. Sorry ha. Sorry, tata, ha? Oh, dawata, oh. Mm. Kanang, ipahawb niya ni sa imong mama. Dayon, ibutang sa imong tuhod. Nya, bugkusi og panapton, aron dili matangtang. Ingon ka, ipabukal, unya imnon. Karon ipahawb na sad, unya ibutang sa akong tuhod. Oh. Ano ba talaga, kuya? Unsa ganito yung sakit nimo gani? Tuwing, wa man ko'y sakit kod. Kunyang anong ni amang ka? Di upo laking mayo akong mangut laki. Sugo ko ni mama laki. Pagpangonsulta ni mo sa itambal, uwa man kay klaro, kuya. Sorry. Wa man gud ko sa condition in town ron, tata. Okay, tambal di ay sa ubo. Dira. Oh, dahon sa atis. Ipalaga ni si mong mama, ipainom sa batang giubo. Di man niha atis, dahon sa atis. Ha? Usmo na ko, ipalaga si mong mama, ipainom sa bata nga giubo. Unya, pahaplasi sad sa imong mama ang likod og dughan sa imong manghod. Sure na ni kuya? Sure na sure. Wa na ilabot ang akong tuhod. Noon sa imong tuhod? Wa. Uy, utang naman ka. Ingon makakanina bi, pabutang sa akong tuhod. Ay, diskasi. Way labot imong tuhod. Lakaw na, chupe. Iskasi. Ikaw na. Sa akong lollipop. Ano siya lulipap? Ingon ka ganina nga ang mga bata tagag lollipop. Mingon ko? Oo. Di ay? Limtanon. Di ay 20. Ikanalay palit dito lulipap. Di palagi ko pwedeng mamaligya rog balik, ma. Gimonitoron ko akong lihok sa barangay. Unya unsaon naman lang ini nato ron. Biya na sad kaayo ta ni imo. Kada adlaw ni daghang taos ilado. Aw, wa pa magyapon makatunga ang atong kita sa iyang kita. Ang tudron. Ay dili lang lagi na bahin sa kita. Ang bahin sa kahumot ni imok sa mga tawa nga ko ipasabot. Ang iyang kasikat. Sa pagkakaroon, ma, wa pa gid mahimo. Pero, sige lang. Maghuna-huna ra ko og laing nga diskarte. Og samtang naghuna-huna pa ka, may nahuna-hunaan kong lain. Unsa ba na, ma? Ay dili ni bahin sa pagpanambal. Bahin sa unsam din na. Maninda ko. Ha? Uy, naanam na tindahan silang sabil, kuya. Ha? Narao? Aw, isto ra gunong og lamisa. Maayo sa na. Mas maayo nga kanang ilang gibuhat. Maayo sa na para sa mga tao kay doon na sila'y kapalitan og tubig o guman pa mga snacks. Di na ta makipagkompetensya, kuya eh. Mao na. Pero, Unsa man? di na sa tamo kumpiyansa. Kaya posible nga, mangog impormasyon silang sabil bahin na to. Unsa ba siya problema? Wa matay gitago-taguan. Kining akong pagpanambal, iladlad ko man gini. Ladlaran man wa man ni gitago-taguan, wa man ni, di ba ni secret. Wa man ni hidden agenda. Bahala na sila. Mao na, ma. Mao na. Maora gid ay napaing. Tanan nga gipanambal kunuhay anang imok. Nahibaw ng daan ang tanan. Sama ng dahon sa atis, kalabo, gabon. Tanang tao naman nahibaw nga tambal na subo. Maora man na iya gitudlo sa mga tao ba? Wa may bag-o. Sama ng aloe vera nga tambal sa samad. O kanang dahon sa kamunggay nga tambal gihapon sa samad. Nahibaw naman tang daan ana. Kana sang agbati nga tambal sa matastiki. Ay sos, karaan naman na. Nahibaw naman tang tanan ana. Wagyoy kahibulungan. Kung nganong pilit kayo niyang mga tao, wasag ko kasabot ana. Kana may pangutana diha. Ambot sa bitaw, ma, oy. Ambot sa na ng mga tao. Uy! Doon nagitingali na siya sikreto. Nganong makakabigid siyang mga tao. Magsukit-sukit pa ko. Maniid pa ko.
Siya raw wag yun ko'y maani kadugayan. Salamat nga. Okay ra sad ang mga tao nga dili ko manambal sa Bandog Domingo. Magka-relax gid ang taon ko. Ug makahigayon sab ko sa pagpakighugoy-hugoy sa akong manghod. Serious ra ba kay sa ang pag-eskwela ra ba? Hago sad kayo, sige practice og sayaw. May pang isda, tutukan. Ah, Sige, oy. Naistorbo pa na ako imo pagpamili og isda. Biya, kadit sa Ngano imo? may pangutana lang ko. Sure ka nga anita magsulti? Di mo ta magsulti, may pangutana ra ko. Hay. Okay. Unsa may imong pangutana? Pangutana dayon. Unsa may imong pangutana? Maglisod bang ko? Mangita ganit tag lugar nga magkasulti tag tarong aron dili ka maglisod og pangutana. Dili okay ra din he. Unsa man lagi na imong pangutana? Pangutana dayon. Okay. Unsa man? Asa kay lami nga tuwahon ini nila? Kanang mamsa o kining barilis? Unsa ka ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!